Hello, good day to all my friends, subscribers, and viewers. Mayang adlaw sa tanan, no? Sa awa, makailan ako, no? This is Mr. Nino Humawas Katursa, licensed, registered real estate broker with PRC license 0015450. So, now we are here in Tubigon Bowl, which is our office. So, makita na ito dito, no? Dito nga side, na dito ang atong business permit. So, mag-upatan ka so good diri guys, pero pag ito totally ga open, kay napay kulang sa ito ang kanang mapatakabutag tarpulin sa highway. Approximately mga 25 meters or 20 meters na gikan sa highway guys. Then naani karsada. Road right. Sulod siya gamay. Dool na kayo ninyo tol-tolo, no? So, pagkatinot, ang atong address pag yun, sa ato ang residential address is Villa Lucila Subdivision, Poblacion Liloan, Cebu. So, naata sa usa ka subdivision. Pero, karon lagi kay ni-transfer man ta sila dere sa Bohol. So, mao ni ato ang opisina karon. So, nanagitay klaro nga. Klaro maghihapon to, pero dala magto balay kini. This is an office, gyud. Nya, nasad may kahigdaan dere, one room para sa ato ah. So, mana. As stakeholder no kanang naalak ko'y awareness ako nakita kay kasagaran man gud sa akong ginabaligya nagsagol na ni sa division condominium. Yeah, mostly are farmlands, mga dagko nga yuta gikan sa small lots, for example, 1,000, 2,000, 3 hectares, 2 hectares, o until 100 hectares gani. Na-consolidate na mo, 30, 40, 50, na. Basta daghantag na gi-consolidate nga yuta, guys, no? So, nakurat ko sa mga bagong itabo ron nga doon ay mga bagong nanggawas kay majority man yun, no? Sagad sa online, na idaghang nangita o yuta, mga gitawag na munig unlicensed or also known as colorum. Nga makadaot yun sa amo ang number one, sa among profession as real estate practitioner. Licensed real estate practitioners. Practitioners. So, kini mga tawahan na dili ni mga lisensyado, managingan lang na mong kulurum. Yeah, namatay balaod, Republic Act 9646, then imprisonment of 4 years sa walay lisensya, then 200,000 ang penalty sa walay lisensya. Yeah, napon na usa. Kining PD 957 katong nag-subdivision nga walay license to sell. So, 10 years imprisonment, then 20,000 ang penalty. Violation of PD 957. Then, karon panahon na kinahanglan yung tag-license to sell. Katong nag-subdivision, mga tag-iya nga nag-subdivision. Dilitong na may exempted ani kanang license to partition of years. So, sila mga igsoon, for example, lima sila kabuok, ilaning gibahin-bahin. So, exempted sila sa subdivision. Kaya ilan maning bahin-bahin, sinunod man nila. So, mana siya. Then next, karon ang DH issued day o ang register of deeds, preferably dire sa Bohol. I don't know, sa other regions, no? Sa other province, no? Kay sa Bohol man God, sigon sa mga akong istorya sa akong amigo, ang atong register of deeds is a lawyer, broker, appraiser, niya, CPA. So, then he requires license to sell. So, looy kayo mong mamalit niyang subdivision, niya, gipadatahan, unya, wala pa'y aprobado sa DH issued eh. So, mahugmug mas kam. What if, o di yun na i-approve? So, di mo katoko, di balay. So, kini to protect your interest kay and our interest as brokers kay kami maliga may tinarong dili nang tinunto nya karon na ilain bag-o nya daan na gyud ni pong mga pamaagi sa unang mga panahon mga way back mga before pandemic diyan ay mga grupo nga gitawag og mga foundation which is ako mama gani kay balo ko usas mga biktima ni katag siya og kwarta style ani mga dagko nga yuta ila kuno paliton
sa presyo nga maka-entice yun sa mga tag-iya. Ibis ang presyo sa imong yuta, ibutang talaga 100 per square meter, gamo na nilang tag 500, 600. Ya, pirmahon ka dito, gitawag og authority to sell. For all you know, colorums are not entitled to sign, to let the owner to sign the authority to sell. Only the brokers, and it can be the grounds nga pwede pa ni gamiton sa ilahang pagkakulorum kining authority to sell. Sorry sa akong mga amigo ha nga nagkulorum pa, so pa-credit mo mga brokerage firm or realty firms, no? Kay usahay man, no? Maging malikayan naman tayong mga contacts, pero ako mga contact man, pero akong ibawalan sila nga iagitanan transaction diri nako. Karon kay na na magos tubigon, possible kini nga nag online diri sa area of responsibility nako sa tubigon, mo ingon jud kong ako mong ireklamo kay nag business permit man ko dire. Naamo ko'y business permit. So manay ako ang sentimento. Usama ko sa realty firm dire. Aprobado naman akong business permit. So magatubang yun siguro ta. Magatubang yun ta. Magatubang ta. So yung anak na, no? Sinsya na. So next, guys. Na ako yung na-obserbara, no? Nakurat ko kay dahi grupo. Gitaga, gimuragi. Atag akong number. Kay na sila kita naong yuta. There is a somewhere north in Bohol. Nanaos lang yuta nga dagko. Ang ilang buyer ko, no? Sa Asia. Or basta international buyer. Kumungan unsa nga place basta international buyer ni sila. Karon ang dako nga yuta. Ilang gidool gi direct lang owner. Unya ilang gi promisan nga bayran. Bayran nila ang maong yuta sa kantidad nga dako nga presyo. Okay, pirma si owner. Pagpirma ni owner, after pila ka days, nibalik ang grupo. Kay naa ko noy, AMLA. Eh ba mo kusang AMLA? Anti-Money Laundering Act Council. So, kung ano siya, anang protection Japanese mga gobyerno, government ni siya, nga, kuan, kanang, kung natin pasulog nga kwarta dari, muagi sa gitag AMLA, pananglitan, mapalita og yuta, muagi sa gitag AMLA. So, manay na itabo, guys. Pero niingon nga na ako ni bayad ang AMLA, wago kadungog, namutan ako sa mga kaubang broker, why na itabo nga AMLA pabayaran. So, the worth ang AMLA og mga thousand-thousand, niya, half of this thousand, pabayaran ni seller. Ingnan silang seller nga, ako yuta, baligya. Bala na mo, basta baligya ni. Pero dili ko mo hatag niyo kwarta. So, mao ni bantayan ninyo, guys. Kay nag-uso ron. Yan, napay lain bago foundation gihapon ron. Lisod na. Naghang nagpaarong ingnon. So, the only thing I can recommend, no, as real estate brokers, as practitioner, pang-picture na ilang mga lisensya kung naabagyod sila. Pang-picture na ilang mga naong before mo mo-transact nila. As well as mo pa buhaton sa akong mga kliyente, picturean taon ko nila, pero okay ako. So may dautan na. Pang-picturean na sila, pasuwat nilang pangatangay mga ID. Kay magkinaon sa ang panahon na amoy mapatawag. Ipang-ilad na mo. Daghan na kayong uso nga scam ron nga murag. Looy ang seller, balabi na itong mga inosente. May ganito ilang idool kay edukado man to. Di man to basta-basta maloto. Di man to mayano. So, wala nga amping mga tao kay doon na, kay baloko, doon na mo yung mga parente, mga yuta niyo nga dagko. I-drone pa nila, ma-entice yun mo, i-drone nila. Malagit po, ang presyon nyo, ubos ka ayun. For example, 100, gamo lang 500, 600. So, daghan ang scammer. Daan pa ni ambot ning wa man makontrol sa gobyerno, pero di man pud kita magiatiman ra. So, mo na giingon, why mailad kung why magpailad. So, mo ra gyud na, guys. So, magamping ang tanan kay
ni ani sila ron sa Bohol. I don't know sa Cebu, sa other provinces. Basi naa na po ni sa Cebu. Ya yeah, katong mga brokers no, practitioners. Careful lang ta kay basi kanin inyong lisensya makancel na og mareklamo mo. Ya yeah, mana amping tangtanan og maora to. Daghang salamat and happy viewing. Bye.